Mga nagkalain-laing pagbati, malipayon, magulanon, mahadlokon, ug masukanon. Karon, aduna ako ipakita nga mga hulagway kaninyo. Una, adunay usa ka batang lalaki nga nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan. Unsa man ang iyang gipakita nga pagbati? Husto, malipayon. Ikaduha, adunay duha ka bata nga nagdula, apan kalit nga gisabligan og balas sa batang lalaki ang batang babayi. Unsa man ang gipakita nga pagbati sa batang babayi? Husto, masukanon. Ikatulo, adunay usa ka batang babayi kauban ang iyang binuhi nga iro nga nasakit. Unsa man ang gipakita nga pagbati sa batang babayi? Husto, magulanon. Ikaupat, adunay usa ka batang lalaki nga nisulod sa usa ka ngit-ngit kaayo nga kwarto. Unsa man ang iyang gipakita nga pagbati? Husto, mahadlokon. Mao kadto ang mga nagkalain-laing pagbati. Sa sunod na usab, amping!